kumusta? Maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasyugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan. Og kami Ginoo nagpasalamat nga sa gihapon ikaw nagatugot ug nagauyon nga kini nga programa magpabilin pa dinis kahanginan hangtod ni ining mga panahona. Hunta Ginoo imo kining panalanginan nga programa ug kining estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti nga kini nga programa mahimo kini nga kasangkapan din daghan ang mga kalag nga makahimo sa pagduol diha kanimo sa nagkalain-lain nga mga lugar o dapit. Tanduga o hikapa ang ilang mga kasing-kasing nga pinagi sa influensya ug lamdag sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Ginoong Dios, daghang salamat nga imo Ginoo nga itubagon ang among pag-ampo. Pagadawato na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nining nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan sama sa ato nga naandan ato usa nga ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone, no? Unya sa dili pa dayta mo irog ngadto sa unahan, no? Kung sa hilonggo pa ato gidya nga ginatamyaw o kag ginapasalamatan ang tanan nga mga kauturan sa Northern Negros Sabbath Keepers Association. Madamo gidya nga salamat sa inyo da mga kauturan, kabay nga ang Dios magpanalangin sa inyo. Anya ato sad pasalamatan si Pastor Lester Ivan Amungos nga mao gid intay nagsakripisyo paghatod sa ato gikas sa Bulanon Sagay paingon ngadto sa Barcelona Escalante. Salamat kayo Pastor sa inyong panahon. Nya naapagid di ay mga kasing-kasing nga ingon ni ana karon ha. Okay, salamat kayo Pastor ha. Anya uban sa imong pamilya, imong asawa. Anya pasalamatan sa dato si Brother Jury Gargar uban sa kananaang iyahang pamilya. So thank you so much gyud kaayo sa inyong tanan dina. Well, sa dili pa ta sama sa atong naandan lagi ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay. Maayong udto sa inyohang tanan unya sa radyo kuya. Salamat gyud nga pinaagi niini nga programa ang ako nga papa napabalik gid in town sa pagpangalagad mo nay giantos ning mama tungod sa pagkabisyoso. Dugay na kaayong panahon pero salamat nga nibalik na gyud sa pagsimba. Unya okay ra ba na kuya nga magparebaptize ang akong papa kay grabe man gyud ka bisyoso ni siya. Yes, okay na, no? Okay na. Unya niya patay basahon maayong aga Brother John, salamat gid sang nagligad nga Sabado
diri kagid nakapangsabat sa amon nga distrito kabay nga makabalik kadi. Okay, depende ra na sa panahon og kahigayuna, no? At ang ano lang kung may ara pagidya mga tion nga makabalik tada sa inyo nga distrito, aton gid ina pakamayuhon kag tani ang Dios magabulig man sa aton nga may ara gihapon sang mga panahon nga balik man tada sa inyo nga distrito. Kag ginapasalamatan ko gid ang mga delicacies nga ginpadala diri sa inyo nga distrito. Kag salamat sa ano pa to yung mga piyaya, kag ano pa gid to yung mga ano no ginpadala niyo. Ay ko kabalo nga amo to ang sunod sa karton, disinti gid yang karton. Salamat gid. Tapos kanana ang madamo gid man pod sa certification nga inyohang ginhimo. Okay, niya patay basahon. Mangutana ko pasara pangutana ni, so dili lang usa ta kay naa naman tay pangutana nga ato nga gipasaligan nga tubagon karon, no? Okay. Last text nga akong basahon. Sir, sino gidya ang ay ko mangyapon di ay ni pangutana manggihapon gini. Di na lang ta kay naa man tay pangutana nga tubagon. Okay. Maayong gabi akong i-greet si Inday Inday Midel sa iyahang birthday subong adlaw. Okay, happy birthday. Yes, Midel, no, happy birthday gikan diri sa Jesus is our hope. Well, higala sa dili pa si Brother Libby magaiban og mga pipila ka mga text message iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo sa malili diha ang atong monitor aron ato mahibaluan kung diin gyud gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers. So karong gabi na nining lain na usab nga edition sa ato nga tulumanon sa Jesus Our Hope. Kinasing-kasing namo kamo higala nga gina-welcome o niya amo sang pasalamatan ang inyong pag-follow kanunay sa programa, pag-share niya ang inyong mga participation sa damo sang ikalipay nga aduna moy mga participation karong gabi na sa ato nga pagahimoon nga diskusyon sa pangutana nga aton tubagon. So alang kaninyo mga higala kung pananglit diyas yung unahuna ang kalibog na mga butang nga inyong gikalibgan sa pulong sa Ginoo. So ayaw mo pagpanuko sa pag-message nga namo sa mga number namo ni Brother John or diri sa comment section nato sa Facebook, no? I-send na din kay amo ng tagaan o higayon ang pagtagad sa inyo nga mga pangutana. Okay, palihog lang po no atong i-share no ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend. Ato na ning sugdan pagbasa ni RC J. Marie Kalapuan o niya nag-send siya og heart og kamot nga nagpray nanukad sa Saudi Arabia. So may gabi nimo J. Marie Kalapuan. Niya pod si Arthur Alito Francisco. Mayong gabi, Brad Libby, ania na podmi na mati sa inyong programa. Nag-send siya mga heart o kamot na nag-pray. Ingon siya ni, God bless sa inyo. So God bless also Brother Arthur Francisco. Niya pod si Dong Bob Ritoya. Good evening ninyo dong. Og sa tanang nagsunod og nagtanaw. So good evening Dong Bob. Uban sa may gabi na daw. Salamat sa pag-view daw. Niya po si Christy Layon. Maayong gabi watching from Argawanon, San Remigio, Cebu. So, daghang salamat Sister Christy sa inyo dihang pag-view unya maayong gabi diha ninyong tanan. May isang gabi sa mga pamilyas kabatania diha, no? Niya po si Brother Rufino Moreno. Nag-send po siya mga heart o kamot ka nag-pray. O niya, good evening, Bro Libby o Bro John
og sa tanang kapaglaom. Maayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless. Anya niya po si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Kern, og Kuya Livy, og sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og nag-view ining programa. God bless og happy midweek. So good evening also Brother Ronilo og happy midweek po nimo diha sa Saudi Arabia. May gabi ini mo diha, Brother Ronilo. Niya po si Sister Gloria Apatan or Sister Duya Apatan. Happy midweek mga igsoon. Ang Ginoo magpanalangin sa tanan nga mga misyonero. Good evening sa imong nga pamilya diha, Sister Duya. O niya po si Moises Alex Liaban. Nag-send siya tulo ka makamot nga nag-pray og tulo ka mga heart. Niya po si Miliod Silasol. Mayong gabi mga kapaglaom, happy midweek sa tanan. Sige po nag-send siya og mga kamot nga nag-pray. Niya po si Hani Monterde Punay. Mayong gabi anha Kuya John, Kuya Libby og sa tanang listeners and viewers aning programaha naminaw anhis balay sa aguho. Kauban sa pamilya, salamat sa pagbasa Kuya Libby. God bless ninyong tanan. Kanya nag-send siya kamot nga nag-pray og heart. Kanahanay, no, bisag naghangos-hangos pa ko diri kay due time sa gipadinoon ko malate gidinoon, no. Pero okay na kaay nang imong message, dili na ko mangluod, di pre ato una bang kapangluuron gid ko ato, wa noon ko kapangluod pangluuron na gyud. Sultim ko just tinuod. Karon di na ko mangluod anahanay. Thank you so much anya. Salamat sa pag-view kanunay sa ato nga programa. Anya malipay mami nga naay mga ingon ana nga mga nga murag nakigsuod kanunay dinhi sa atong program like Brother Ronelo guban pa nga na nag-chat or nag-text nag-view dinhi sa atong program. Thank you so much. Okay na po si Brother Roger Noval de los Santos. Mayong gabi Kuya John, Kuya Libby og sa tanang naminaw. Nag-send po siya og heart. Salamat kay Brother Roger. Niya po si Lynn of Keria. Maayong gabi sa tanan. Watching from Kinatarkan. Salamat kay Sterling sa inyong pagsunod sa atong programa. Okay, Sterling halos gabi-gabi. Oras anig si Brother Ronilo. Yes, Sterling halos gabi-gabi. Pero dili lang kay si Sterling ra ang naminaw sa atong program sa Kinatarkan Island. Daghan sad yun. Nga naminaw din ha. Unya, ang usar gyud sa akong mga nakita nga kuan kay dugay-dugay naman sad kong wa gi ko ka katabok ra man kog Kinatarkan og naay patay serbisyuhan, no nya kumusta diha ni kapitan na Makoy Hilbuina diha sa barangay Bituon nato namatay diha ang iyang sakop nya usa siya sa nitingog nga kuan ta kat na mo serbisyo. So kap may gabi mo diha uban sa akong my only brother Konsehal Alan dihito, no unya ang nindot yun kaayo gid Brother Libby ako lang giding hisgutag kadali dinis kahanginan hantod ron, no nakakuan ko anang pagkasabado daw di ko katuo ba sa inunta mahimong impact sa atong programa kay wa man ako mailhi kadaghanan ang mga tao dito sa Negros labi na sa asosasyon diya sa nga siksikan gyud gipuno gyud ang covered court sa barangay Bulanon. Unya daw di ko katuo sa mga nanuol. Ang uban gikan sa Jesus Miracle Crusade, ang uban gigasuwanis, mga Pentecostal, ang uban gikan pus Katoliko, ang uban pod gikan sa kananaang unsa ni uban pa nga mga pundok diha kanang sayon mao man na Pentecostal man na gyapon. Daw makapamalandong taba kung giunsa ang sa Espiritus Ginoo pag kumbinsi nila nga radyo ra may ilang ginapamatian pero nganong uban nangitag simbahan unya ang uban sa gyud pod nakaplagan sad sa atong mga kaigsuonan unya. So salamat kaayo sa inyo dinha nga
nagpansin mo sa pulong sa Ginoo. Okay, ato ning i-continue og tanaw higala ni apod si Brother Rufino Moreno. Nag-send siya kamot nga nag-pray og duha ka mga heart. Ni apod si Ma'am Jofel Bornula Dihito Mirales. Good Ma'am. evening po and happy midweek sa inyuha Ara Yo John ang Kulibi og sa inyuha Anhang Kauban og sa tanang viewers sa FB Live watching from Guyom Kawayan Masbate. O naan na Giyom na siguro. Saan Giyom. Giyom Kawayan Masbate. Wa pa day ka diri, ma'am. So salamat mama sa imong pagbiyo unya. Kumusta tanan mo dina nga mga teachers dina sa Giyom Elementary School ba na? Kon high school ba na, ma'am? Pero okay lang, ano? Kumusta mong tanan? Yeah. Hope nga ang Ginoo nagpakamaayo diha sa imo, ma'am. Salamat sa pagbiyo. Yeah, kumusta si sir? Di araghapon diri sa Daan Bantayan. Yeah, thank you sa pagbiyo. Kumusta mo diha ang tanan gud? Mo nga ginaapil sa pag-ampo. Promise. Okay, niasad si Sister Chari de la Cruz Nugas. Nag-send po siya duha ka mga heart o kamot nga nag-pray. So, good evening, Sister Chari. Salamat, Sister Chari. May isang gabi ni Bradodo de Chari o guwan sa inyong mga kabataan. Niya po si Chiri Villamor. Good evening, mga brad. Listening from Barangay Bangkasan, San Remio. Di ba ni umagad ni Brother George? Ba, John? Isa ni si? Chiri Villamor. Yes. Brother Jerry. Kita ganay kag tao nga saktos barog. Unya kinis ug panit. Unya guwapo murag si Elvis Presley. Kana Brajeri na. Villamor. So Brajer, thank you sa pagbiyo nimo Brajer. Long time no see na gyud nga. Kung gani kana ang first time na ako nabasa diri ang ngalan. Nya kini pud siya gyud pud kana na ang friendly gyud pud din ni Brajer. So Brajer, thank you Brajer sa pagbiyo sa atong program. Okay, ato pagining i-continue og tanaw higala. Okay, ni apod si Belinda Lohira Tirana. Kanya nag-send po siya og kamot nga nag-pray og heart. Kanya apoy bukton ako eg braso. Kanya niya po si sa takusgan kay na ko og braso ng bukton na. Grabe mura bukton ni Brother Kirk. Niya po si Shirel Shirel. Good evening Kuya John o Kuya Libby. God bless you watching from Upper Kagkagan Puro Camotes. Kinsa ni si Shirel maning butang din Shirel o Shirel? Amo sa basa ni. Okay, salamat kayo no. Sorry masahod. Sige, at least nga naagi taga Camotes nga nagsunod sa ato nga program. Konsonant sa basahod. Yes. Okay, ato ning lilio ning pikas nga screen. Ato sa ring tagdo ning mga kahigalaan nato nga nag-like o nya nag-heart. Alito sa mga nag-like ni si Brother Ronilo Itang, Belinda Lohira Tirana, Alvin Risoor, Roger Villapuente, Lovely Deheto, Basilio Tiro Notarion Jr., Rando Itang Olingay, Tomaylo Linad Uway, Tata Likay-Likay Sanglitan, Jivni Jeris Malati, Moises Alex Liaban, Miliod Silasol, Christy Layon o Bob Aritoya. Arita sa mga nag-send og heart, niya si Jimari Kalapuan, Mirifel Vargas, Lane of Keria, Elgira Cesar, Chari de la Cruz Nugas, Silael, niapon si William Padilla, Mervin Cuyag, Arthur Alito Francisco, Jerry Villamor, Jubilin Edar Disabilie, Roger Noval de los Santos, Magno Lasco, Jofel Boniola Dihito Mirales, Nunahani Monterde Punay, Nelson Bersero o Robilin Villaganas
nesesaryo. Oy, Mads, maayong gabi inyo diha, Mads. Paritoto, Mads, inyong pamilya. Salamat sa pagbiyo. Naamo ros Masbati o naamo sa Ilutungan? Okay, akong ibalik ang panahon ni mo, Brother John. Okay, daghang salamat, Brother Libby. Adto ta sa kuan, adto ta sa paghatag og pagtubag aning pangutana. Sara ni ato sa aning tan-awon, ha. Okay, gamay lang. Okay, napindot manggod ato naman datong grade. Yes, niya na. Pangutanan ni Brother Michael Pilayo, no? Brother Michael Pilayo. Diri sa kuan Bugo sa Barangay Guadalupe ni Daghang Pilayo. Ang asawa ni Pastor Hill, Idulubirio, ang atong walay paglubad nga pastor. Pilayo ni si Ma'am Nars. Unya kini ang diha pod sa kuan, diha pod sa Maihaw, Barangay Maihaw, Kawayan Masbati, naasay mga Pilayo dinha ngani atong gipang Bible study ang uban niya lipay ta nga sa kadugay nas panahon pang pastor kuan pastor Riquilio. Yan tudron kaluis Ginoo nakapabilin sa pagpangalagad sa Ginoo. So salamat sa mga Pilayo family diha sa Barangay Maihaw. Unya kanini ang Brother Michael Pilayo ato ning tubago ning imuhang pangutana. Sir, mag-ask ko, by the way, si Michael Pilayo di ay ni ang inyong suki nga tigpaminaw. Unsaon nato pag-ila nga ang tao na ay kamatuoran. Okay, dagang salamat Brother Michael Pilayo. Amo ni ang imo nga unsaon nato ang pag-ila nga ang tao naa sa kamatuoran. Okay, salamat kaayo Brother Michael Pilayo. Ang imong pangutana karon mao ni ato nga pagasaluhan karong gabhiuna og unya daghan gyud kaayong mga naminaw ani labi na dinha banda sa Negros, no? Nya ato sad pasalamatan si Brother Primo Maasin. So Brother Primo, na interview ka sa Hope Channel Bacolod. Nya salamat nga wa gyud ay ko nimo makalimti Brother Primo. Nya salamat gyud kayo. Unya usa sa ato nga nakabig nga karon patay na. Nga ako na lang ning isulti. Pero ang tinuod, pag human gyud sa iyahang bautismo din siya karon gusto na kong mamatay, ready na ko, pero nang luod gito siya kay duha ka tuig gyud nga usa to siya na bautismuhan. Unya ingon niya nga asa naman tong naghuna-huna gyud nga mo tiklo sa ako, ready na ko. Natuman gyud ang iyang handom mao day in town nga wa na gyud siya maka-text kay patay na. Unya mautoy usa sa mga makapawili, makaibog kayo nga kamatayon nga napahiluna ginyadaan ang iyahang kinabuhi des Ginoo na adto gus ila. Ya kini manggo katumgod si Brother Luloy Abulok, kuan man in town to kanana ang inunta na kuan pud to na apil pud to sa kalihukan pud sa bukid. Unya until nga nakakaplag sis kamatuoran sa atong programa sa radyo. Ug unya ingon niya nga naa na ko'y gipamatyag sa akong lawas, siguro resulta na ni sa ka kulang sa kaon samtang tuami sa bukid nagtago-tago. Ug unya sa di pa ko mamatay kinahanglan gyud kong bautismuhan. So natuman gid ang handom nadto lang kong Sabado kay bawo nga patay na di ay in town mo nang wa na maka-text atong programa. So salamat kaayo, no. Well, balik ko na ko Brother Primo. Salamat sa pag-interview sa imo sa kanang Hope Channel Bacolod. Ang wa gid intahan ko nimo malimti niya. Kumusta mong tanan din ha? Niya sa wali ni Pastor Jupone Galanza dinha sa Barangay Langob, Escalante City. Unya gitiisan gid ninyo in town, sakripisyuhan ninyo kada gabi mo tambong mo. Unya sa akong hibaw-an 17 mo kabuok. Unya nalipay ang presidente sa West Negros Mission, si Pastor Jupone Galanza, nga nakakontribute og mga kalag ang atong programa sa radyo
panahon siyang wali nga nabautismuhan. So Brother Primo, thank you so much, no? So Brother Michael kining Pilayo, may tungod ining imong pangutana nga unsaon manato pag-ila nga ang tao anaa sa kamatuoran, no? Sa tinuod lang Brother Pilayo, Michael, dili lisod nimo nga mailhan o ilhon ang tao nga naa sa kamatuoran. Una, diha nimo siya makita sa iyang pagkinabuhi. Dili sa iyang gipanulti, kundi diha sa iyang gikinabuhian. Nga kanang tawhana maila nimo nga naa siya'y kamatuoran ug naa sa kamatuoran, unang-una ang kausaban ug kabag-uhan sa iyahang kinabuhi diha kang Kristo. Diha nimo na maila nga siya naa na sa kamatuoran. Sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6, nagsulti si Kristo, "Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa man gawas kun pinaagi kanako." Tandaan nato na si Kristo gyud ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Busa ang tawo maila nimo nga siya naay kamatuoran, naa sa kamatuoran kung siya nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo, kay ang kamatuoran mauman si Kristo. So unsa may dili na nimo makita diha sa kinabuhi sa usa ka tawo nga naa na niya ang kamatuoran, atong klaruhon ha, unsa may dili na nimo makita diha sa kinabuhi sa usa ka tawo nga naa na sa iya ang kamatuoran. Unang-una ang kamatuoran si Kristo. Kung atong basahon sa Episo Kapitulo 4, versikulo 21, ingon niini ang gisulti, kung ugaling tinuod man nga kamo nakadungog mahitungod kaniya o gikatudloan diha kaniya, maingon nga ang kamatuoran anaa kang Kristo Hesus. Timan-ig yun ha, nga ang kamatuoran anaa kang Kristo Hesus. Busa kung kanang tawhanaa nagkinabuhi ug nagalagad diha kang Kristo, maila ug makita mo nga naa na siya sa kamatuoran ug naay kamatuoran, kay ang matud pa dinhi sa atong gibasa nga matud pa dinhi nga kung ugaling tinuod man nga kamo nakadungog mahitungod kaniya, kaning pong kaniya ang gipasabot ini si Kristo. Unya dengan og gikatudloan diha kaniya. Ang gikatudloan diha kaniya, importante gid ay sa usa ka tawo nga matudloan siya. Unya nagire maingon nga ang kamatuoran anaa kang Kristo. Busa ang kamatuoran naa kang Kristo kapag ang tawo'y nagsunod diha kang Kristo, natural maila mo nga siya naay kamatuoran ug naa sa kamatuoran. Tungod ni ana, mga kaigsuunan, labi na nimo Brother Michael Pilayo nga nagpadala ani nga pangutana, dinhi mauni ang gisulti sa 22. Kay ang gisulti manggod sa kining 21, kun ugaling tinuod man nga kamo kun ugaling tinuod man nga kamo nakadungog mahitungod kaniya ug ang gikatudloan mahitungod kaniya, maingon nga ang kamatuoran naa kang Kristo, matud pa dinhi, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang paggawi sa kinabuhi. Unsay gisulti dinhi? Hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao. Busa kun kaniadto nagkinabuhi ka nga nagsupak sa kabubuton sa Ginoo, kinahanglan nga dili na makita sa imong kinabuhi aron maila nga naa kas kamatuoran. Kung sa unang mga panahon anas daplin sa karsada, anha sa daruhan, ka makakatug tungod sa imong kahubog, unya kung sa unang panahon manglayas ang imong mga anak ug imong asawa adto makatug sa ilawom sa kalubihan tungod sa kahadlok nimo kay bangis kay ka, karon dili na. Nga naman kung sa unang panahon nakigsuod ka sa kulapo ug tanduay, nga masuod pa nimo ang kulapo ug tanduay kaysa imong panimalay, kaysa imong pamilya, busa sa diha nga naa na kang Kristo, naa kay kamatuoran, naunsa man ka nausab ug nabag-o ka na, kay ang gisulti dinhi, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao.
nga dala pa sa inyong karaang pagginawi sa kinabuhi ug nga nadunot pinaagi sa malimbungong pagpangibog. Busa kinini ang mga kinabuhi ug kinaiya sa tao, nag-uban dinhi ang gitawag malimbungong pagpangibog. Mabitaw na nga naay uban makakita og gwapa, makalimot siya ngan, maglisod na pagtultol sa agianan paingon sa ilang balay tungod na sa unsaman naglimbong nga pangibog sa unodnon nga mga butang. Unya nag-ingod dinhi ug magbag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan. So kung kanang tawhanaa na usab og nabag-o na ang iyang kinabuhi, nga ang iyang pagkinabuhi karon lahi kung ilandi nimo sa una, kana maunay tao nga naa na siya diha sa kamatuoran. Naging dinhi ug isul-od ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. So ang kining kausaban ug kabag-uhan, meaning to say na born again ka. So kung sa unang panahon, Brother Michael, sa imong kinabuhi, imong gilapas ang adlaw nga igpapahulay, sa unang panahon imong gilapas ang napulo ka sugo, sa unang panahon imong gilapas ang daytarilo, kaniadto sa imong kinabuhi kaniadto naani mo ang kahubog sa kulapo, naani mo ang kahubog sa tanduay, pero sa pagkakaron, Brother Michael, nagpakahubog ka na dili sa kulapo ug tanduay kundi sa pulong sa Dios, nga ang pulong sa Dios maghatag nimog paglaom sa kaluwasan ug kabag-uhan diha sa imong kinabuhi. Pero kung moingon lang ka nga naa na kag kamaturan nya kanang tawhanaa maurag gihapon wa mausab og mabag-o, unya moingon nga naa na siya sa kamaturan, Kristohano na siya, dili man na pwede. Kung sa unang panahon Sabbath breaker ka, kay Sunday keeper ka, karon mo lang gihapon na Sunday keeper ka lang gihapon, unya Sabbath breaker, na wa na mausab, wa mabag-o. Ang gisulti dinhi, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao. Mo na ang gisulti na kung sa unang panahon gikaon nimo ang wa itugot sa Dios nga kaunon, karon nagkaon lang gihapon ka, awa nimo mahukas, wa nimo babag-o ang imong kinabuhi. Unya ang tao, angay mong masayod, angay tang mahibalo nga kanang tawhanaa makita mahibaluan mo nga naa na siya sa kamaturan kung nakita nga nausab og nabag-o na ang iyang kinabuhi. Busa, Brother Michael, ang kausaban og kabag-uhan diha sa kinabuhi sa tao, makita pinaagi siyang pagkinabuhi, kay usahay manggod ang tao, kunuhay ang nabag-o, dili ang iyang kinabuhi, kundi ang karitula, ang pangalan siyang relihiyon mo na'y nausab. Pero ang iyang pagkinabuhi, maura gihapon, gikaon niya ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Unya gilapas niyang adlang papahulay, gilapas ang napulo kasugo, gainom gihapon anang mga ilimnon nga wa itugot sa Ginong imnon. Ang pangutana unsa may nausab og nabag-o diha ni anang kinabuhi. Unya moingon tang naa siya sa kamatuoran, nga ang kamatuoran si Kristo man. Unya ang ikaduhang Korinto 5:17 nagingon, busa ko ng tao ana kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang nangagi na ug ang bag-ong mga butang nahiabot na. So makita nimo ang kabag-uhan ug ang kausaban diha sa kinabuhi sa tao kung ang iyang pagkinabuhi kaniadto nalahi na karon, pero mao lang gani gihapon karon, wa na mausab, wa na mabago, wa na siya diha sa kamaturan, meaning wala kang Kristo. Ngano man kay ang kung imong tan-aw no sa Santiago 1:21, busal lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Unsaon man nimo ang pagkaluwas ngao nimo dawata ang pulong sa Dios? Wa nimo dawata ang pulong sa Dios, natural, dili nimo kakinabuhian ang kamatuoran. Pero kung imong gidawat ang pulong sa Dios, imong gikinabuhi ang kamatuoran nga mao si Kristo, makita ang kausaban ug kabag-uhan sa imong kinabuhi. Muna ngingon, busa ko ng tao ana kang Kristo, siya bag-o nang binuhat.
ang daang mga butang na nagpangagi na, ang bag-ong mga butang nahiabot na. Brother Michael, gusto ka bang mausab og mabag-o diha sa imong kinabuhi? Biyai og talikdi kanang daan nimo nga gikinabuhian karon ug bag-uha ang imong kinabuhi pinaagi sa pagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo. Og unya wa gid mi lain nga ikarikomoy nimo nga ang kamatuoran si Kristo kung nangalagad ta diha kang Kristo natural na atas kamatuoran aron makabaton gyud dag kaingpitan sa atong pagtuo diha kang Kristo. Nag-ingon ang Herbiano 12:2, kaya matud pa, looking unto Jesus the author and the finisher of our faith, no, magtutok ta ngadto kang Kristo, ingon nga mao'y maghihingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. Brother Michael, uban sa tanang mga naminaw ron, gusto ka bang mausab ug mabag-o sa imong kinabuhi? Usa lang kabutang ang among ikaingon sa imo, sunda dawata si Kristo, ingon nga imong personal nga manuluwas, mausab ka, mabag-o ka, in short, naa ka na sa kamatuoran. Salamat Brother Michael, pilayo uban sa tanang mga naminaw karon, tuguting nga ang kamatuoran inyong dawaton ug tuhuan inyong kinabuhian diha sa inyong pagsunod sa pulong sa Dios, diha sa inyong pagsunod kang Kristo, ingon nga siya maong kamatuoran. Kita usab mga kaigsunan magkinabuhi diha nga adunay kamatuoran. Si Brother Ken maghatag og dugang nga pagpasabot, no, kay nag-anam og kagamay ang ato nga oras o niya napatay basahon nga mga kuan dinhi sa mga sa atong mga viewers. So Brother Kern, unsa may imong ikadugang pagpasabot aning mga puntuha ining pangutana ni Brother Michael o kanana ang pilayo? Daghang salamat Brother John og daghan kong salamat sa atong higala nga nangutana apan sa dili pa ko moadto sa unahan mga og higayunan sa pag-greet pod sa atong bag-ong nakaplagan Brother John nga tigpaminawan day sa atong programa. Usa ni Katong Baptist bita Brother Kern nga matanda na nga kumusta naman to? dasig kayo Kuya John. Okay, Niyayang- baptismuhan naman to Oo. ang babae, no? si Lola Fabia Andrino. Okay, si Nanay Fabia Andrino. Unya good news pod kay nagka-Bible study na pod mi sa iyang anak karon si Sister Cicel. Tita, mayong gabi sa imo dira. Okay, ang kining mga Baptist dili magini prejudice sa pulong sa Ginoo. Dili gyud. Dili kun ni sila mga pilisupo, di pud pilisupak. Ang ila ra gyud ani nga og unsay masabtan nimo sunod ra ba gyud ni sila Amen. kung makasabot. Biblically inunta nga gi pangita gid nila ang kamatud. Di makakakita ang mga insultador ni sila kay daghan kog na encounter, no? Unya mga may ra gid ni sila og mga attitude, may karakter, usahay lang gyud makahisgot lang gid ko dinis Carl Joyce Bugo. Unya panahon mo adto kog Manila, mo lukat kog tickets eroplano diha anha magig ko diha maglukatan og ticket. Okay ra gyud kayo. Okay ra gyud kayo nga kana bang inunta mainato lang gyud ba? Nga nindot ning mga kuaning mga Baptist nya na dito sa Negros daghan sa gyud nga hinuon gyud nga Baptist like Brother Mudam Flores. Baptist man na within 53 years. Grabe. Yes. Unya mapasalamaton pud ko gay na Kuya John kay naka-appeal ko og Bible study sa mga born again. Unya buutan gid kay silag pastor. Okay ra na. Unya ato sa dayon pasalamatan atong listener dinhi sa kuan sa dinhi sa kananaang Libertad sa kanang Panas, si Sister Narding Masuanggat ug wa ko masayop. Sis, salamat sa sige nimo paminaw sa tong programa ha. Unya murag mama man ni Gina Masuanggat. Mama ni Sister Gina, gikan gid ko dito Kuya John kay nag-Bible study namin. Amen. So Sister Narding, niabot na gyud sa punto nga si Gina ang iyang mga pag-ampo gihatag ni Ginoo kay pasta naman yung di na maihap ang kaygayonan sa pag-ampo ni Gina. Karon ni abot na gyud nagpa-Bible study ka Sister Narding. Unya padayuni na gyud na ang imong bag-o nga na desisyon karon. Unya ako moingon nga usa na unya ka sa maapil sa ihap para sa gingharian sa Dios. Amen. Sister Narding. Mayong gabi Inay Narding, salamat kayo sa pagpakaon pod ganina. Kaya kana dili gid hinuna mo sipyad na sila kay niadto pa magina sila adto mga panahon na wa pata sa radyo adto didto
nya mo serve gina sila. Mo serve. So thank you kayo Sister Narding. God bless. Salamat nga po. magkita ra ginyata hapon. Salamat pud kay pagkamaayo ni Pastor Edgar Noval, ang usa ka pastor sa Born Again nga akong naka-apil ko silang Bible study. Nga iya po kong gitugutan sa pagpangutana unya naka-share pud ko sa maayong balita. Unya usa sa ilang makaubanan si Brother Jose Tiro, taod-taod na pud nga tigpaminawan nato Kuya John, usa ka born again, kauban siyang igsuon nga usa ka iglesia ni Kristo. Maayong gabi ipod sa inyo dira Sister Vicenta, kauban pud ni Sister Marining. Sa Yap family, daghang salamat sa inyong pagkamadasigon sa pag-apil sa buhat bisan pa bag-o pa mo na bautismuhan ilang Nay Gloria, ilang Lolo Rudy, kang Brother Ninive og sa iyang tibok pamilya og sa ato pong dasig kay nga tigpaminawon ko John nga nabaptize na katong gikan sa sekta sa GMC si Brother Wilfredo Hirarman nga karon iya gyud nang pakusgan ang iyang radyo kay gusto niyang madungog sa tibuok niyang silingan ang mensahe sa Dios Kani nga programa. gusto na reminded sa ni mga GMC. Dito po GMC po dito mo sa gihapon gini sa Negros akong nahibalag nga naka-convert sila pinagi sa atong programa po. Amen. So adto na ta sa dugang pagtubag sa pangutana mga kaigsunan. Kung maghisgot ta kung unsaon pag-ila ang tao nga naana sa iyang kamatuuran, dali ra gyud kay nang masayran kung kugihantang magsusi sa balaang kasulatan. Sa giingon pa sa Mateo 7:20 nga ang tao nga diha sa Ginoo maila gyud pinaagi sa bunga. Unya ang bunga makaigsuonan nga gipangita sa Dios kanang atong kinabuhian ang iyang mga pulong nga atong nadungog. Sumala sa giingon sa unang Juan 2:6, siya nga magaingon nga siya anaa kaniya kinahanglang magkinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. Gikinahanglan gyud ay kung unsa ang pagkinabuhi ni Kristo ato pong kinabuhian. Mao na si Kristo na nabatasan nga sa matag adlong igpapahulay, nagbalaan siya. Mao pud na isip usa ka sumusunod ni Kristo, magbalaan pud ta sa adlong igpapahulay. Nga giingon po diri sa unang Juan 2:9, siya nga magaingon nga anaa siya sa kahayag apan nagadumot sa iyang igsuon kini siya anaa pagihapon sa kangitngit. Bisan unsa ang atong sikta makaigsuonan unya mo angkon ta nga naa ta sa Dios unya naa patay pagdumot sa atong isig katawo wala gihapon tas kahayag, naa gihapon tas kangitngit. Mao nang giingon ni Brother John nga gikinahanglan gyud ang kabag-uhan. Unya ang makabag-o ra gyud sa ato mga igsuon ang Dios kung atong itugot ang atong kinabuhi, atong itugyan diha kaniya unya musunod gyud ta sa iyang kabubuton, musunod gyud ta sa iyang mga kabalauran. Kay nag-ingon sa unang Juan 2:4, bisan kinsa nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Bisan kinsa nga tawo nga muangkon nga naa ako sa Dios, nagkinabuhi ko sa Dios unya nakaila ko sa Dios unya wala pagyud nagbantay sa sugo, kana nga tawo bakakon at tubangan sa Ginoo og wala kaniya ang kamatuoran. Naghisgot man gyud ta sa Mateo 7:20 nga ang gipangita sa Dios nga timailhan nga iya gyud kang anak ang bunga gyud, bunga sa Espiritu Santo. Sa giingon sa Galatia 5:22, apan ang bunga sa Espiritu mao ang gugma. Kung naata sa Dios gikinahanglan nga naatay gugma. Ikaduha kalipay, ang ikatulo kalinaw bisan pa sa mga pagsulay sa kinabuhi gikinahanglan nga naa gyud tay kalinaw kay ang Dios, ang tawo nga nangalagad sa Dios puno sa paglaom. Ang ikaupat pailob, pagka mapaunguron, pagka maayo o pagka matinumanon. Mao na usa sa bunga gyud nga makita nga naa ka diha sa Dios ang pagka matinumanon. Mao ni kini nga programa gyud ni sa Dios kay nagtudlo ni sa pagtuman sa kabubuton ug kasuguan sa Dios. Kaaghop og pagpugong sa kaugalingon. Gikinahanglan gyud nato ang bunga sa Espiritu Santo aron mailata nga anak gyud ta sa Dios. Busa mga kaigsuonan, dili nato dugayo na ang pagdawat sa Ginoo. Atong dawaton aron ang atong tibuok kinabuhi mabag-o kay ang atong daang pagkatawo ato natong biyaan. Nalingaw ko, nahimuot ko ni Brother John sa pag-ingon nga bisprin kani adto ang kulapo ug ang tanduay. Suod gyud kay kuna nga higala, Brother John. Suod Akong namatikdan Brother Kern nga ang kulapo ug tanduay mas kasuod pa sa uban ha dili tanan kaysa ilang pamilya. tinuod gyud na. Yes.
Wa magkukakitag tao nga gisipa-sipa ni ang botilya sa tanduay Iskulapo. Pero kadaghan ako kakita og nga gisipa-sipa ni ang iyang anak ug iyang asawa. Grabe. Mao na nga gikinahanglan gyud nga magkinabuhi ta diha sa Dios aron ang atong panimalay mapuno sa panaghinigugmaay. Mao na nga atong biyaan ang atong karaang best friend kay mga igsoon nindot gyud kaayo ang kinabuhi kung biyaan nato ang mga dautan nga binuhatan. Mao na nga Ka-experience man pug kaana grabe gyud kanang muligid kanang wa jud ko kasog patid-patid og botilya. Yes. Pero sa akong mama napadug-an gyud ko na Brother John. Mao na nga di gyud maayo. Wala lagi nga mas suod pa na kaysa pamilya. Mao na nga mapasalamaton kay akong mama nga di man day bunal ang makapabag-o sa tao kundi ang pulong sa Dios kung Yes. atong dawaton. Mao na nga dili nato dugayon. So mao lang to mga igsoon hinaot nga atong maila ato lang ipadayon ang pagtuon sa balaang kasulatan kung ang atong kinabuhi nauyon ba sa balaang kasulatan kay sumala sa ikaduhang Timoteo 3:15 nga ang balaang kasulatan makagahong pagtudlo ngadto sa kaluwasan. Daghang salamat ako nanghatag ang higayon kang Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Kern. Ato ning tanawon higala ang mga mensahe nga nahidugang dinhi. Okay, niya si Chel Notario Aragon, nag-send siya og kamot at prayer of heart. Niya pod si JL. Good evening, Kuya John o Kuya Libby. God bless ninyo. Greet ko ni Mama Jingjing, Lolo Ronelo, Lola Abeth, o Jaja nga naminaw sa inyong programa karon. Watching from Upper Kagkagan, Camotes. Salamat taga Upper Kagkagan nagsunod gyud sa atong program. Kanya niya po si Edelberto Higante Sumalinog. Mayong gabi ninyo, Brad. God bless always. Thank you kayo. So ito na tahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana kung unsaon pag-ila sa tao kung ang tao naas kamatuoran. Mao ba na, Berjo, no? Yes, so saan ko nga pagkahibaw na to nga ang tao na ay kamaturan, nanas kamaturan. Okay, salamat sa manindot pangutana. Una mga higala, sa Juan 14:6, ang atong mabasa na ingon diha, matod pa ni Ginosos, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsang makaadto samahan, gawas kon pinaagi kanako. So ito pasabot nga ang tao nga naas kamatuoran nagsunod yun na kang Kristo kay si Kristo ang kamatuoran ug dalan paingon sa amahan. Huway makaadto sa iyang amahan gawas kon pinaagi kaniya. So nagpasabot nga usa ka tawo mailhan nimo nga anaas siya sa kamatuoran kana kung nagsunod siya kang Kristo, nagtuo siya og nagsunod siya kang Ginoong Kristo kay si Kristo higala mauman ang kamatuoran. O na ikaduha, sa Juan 17 versikulo 17 naging nga atong mabasa, balaana sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang pag-ila sa usa ka tawo nga naa siya sa kamatuoran. Number 1, nagtuo siya kang Kristo og nagsunod siya kang Ginoos. Ikaduha, nagsunod siya sa pulong sa Dios nga naman kay ang Biblia higala kamatuoran sumala sa atong gibasa sa Juan 17:7. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Sumailhan po nimo ang tao nga wala Diyos kamatuoran. Wa mo tuo sa pagkatinuod nga kahimtangan ni Kristo o niya wa sad mosunod sa pulong sa Ginoo. Wa nas kamatuoran kay ang pulong sa Dios kamatuoran man, so kay kamatuoran atong sundo na. O niya gani kung atong basa ni kaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. So, ang Biblia, ang tibok Biblia, mutudlo nato nis kamatuoran. So, nagpasabot na nga ang tao mailhan nimo
nga naa siya sa kamaturan kana kung iyang gisunod ang gisulti sa balaan nga kasulatan. Muni angay natong pamalandungon. O niya ikatulo, ang atong mabasa sa Salmo 119, versikulo 142 o sa versikulo 151. Atong basahon. Gaya ko din 142 o 151. Ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan. Ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. So nagsulti ang balaang kasulatan nga matod pa dinhi sa sulat ni Salmista David. Nagingon siya ngadto sa Dios, ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan. Kanang pagkamatarong gikan sa Dios walay katapusan. Nga ingon ni sinahan, og ang imong kasuguan balaod sa Dios mao ang kamatuoran. So ang kamatuoran, ang kasuguan ato talang 151. Ikaw aniha sa adhaduol o Hiyaba, og ang tanan mong mga sugo mga kamatuoran man. Oy, kamatuoran ni sugos Dios. So maila na to nga ang tao naas kamatuoran kana kung nagtuman siya sa kasuguan sa Ginoo, kay ang kasuguan sa Dios higala kamatuoran. Number 1, nagtuo siya kang Kristo. Ikaduha, nagsunod siya sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios kamatuoran. Kay mutudlo nis kamatuoran, sumala si kaduhang Timoteo 3:6. Ikatulo, ang kasuguan sa Dios mahigala kamatuoran. So kay kamatuoran, maila nimo ang naas kamatuoran kay nagtuman sugos Ginoo. Unsa may sugos Ginoo? Wa nagbato nag Dios ng tawhana. Wa na nagsimba sa malarawan. Nagsimba ganag mga rebulto. Nagpasabot na nga wanas kamatuoran. O ni ikaupat na sugos Ginoo, hinumdumi nga santoson mga adlaw Sabado. Maila nimo nga antaw nas kamatuoran kung nagbantay sa adlaw Sabado. Pero lain ganing adlaw ang giila na wa ginas kamatuoran higala. Unsa man tawhana? Nakailam na Dios. Sa unang Juan 2:4, ang tao nakailag Dios pero wa nagtuman sa mga sugod sa Dios. Bakakon kanang tawhana o wala kaniyang kamatuoran. So wa naman tayo higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon. Ania ang atong timsong. Mga higala, magampo kita, mahigugmaon ug dalangpanan namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa langit.